masin ko sa sukod sa Visayas. Kaya dili dito siya makuha kung wala sa sukod sa Visayas. Kaya naman dito ang script. Dahil dito ang formula. Mo na nga, 1543 yun. Ino nga sa Pilipinas siya nabagin. Kunya sa kanya to, sa Jerusalem, dili na siya isod ikuan na to, isolve kay kung siya kanya tumurong pud karon. Wa may usapan na dili man mo otro ang kuan na. Kanang sukod na. Kay sa 3 AD mong God, si Ginoong Hesus mo di katumanan sa kuan 190. Mabitaw ng ngano mang mabitaw na kapangutan na ta. Sa simat ingon sa bitaw nga ano man nga 33 AD man dili man pwede sa 31, 30 or 26. Ano sa 33 AD yun? Tungod kay mo kunay kita 190. Mo tong hitabo sa actual 33 AD si Ginoong Hesus. Sa 33 AD siya nag-perform na tong sa kuan. Subay po na tong kuan sa istante natin wala yung liberdura. Muna ako mangutan sila nga, ano sa 33 AD man? Di ba pwede sa 26? Dahan ng katuligan na. Dahan ng katuligan nila ba ito? Pero ano sa 33 AD man doon? Tungkol kay, mo man kita ang ego sa kuan, 190. Mo nang wala gid basika ang kasulatan. Ito pa na mas nahitabo gid sa 33 AD ang katumanan sa Visayas. Kung katumanan dito nagpamatuod gid si Jesus. What yung masabti pagyapon sa mga apostol kay dili pag sila masabutan. Walang karon makasabot ha. Nang ano dito kay dito tungod mo ni ay kabuharin na hindi yun. Na gihatag na sukod alang sa Visayas. Kanya kaya wala ng sis ani. Kay mo na tong siya nitong puling halad. Pero hinumduman nato nanay usa pa ka practice nga siya mali yun. Muna di jud pwede nga buhari sa una kay buhari sa una wala na ihalad dili buliga wala na ihalad ni muna kinahanglan ihalad ta sa buhari mana pangitaw na to ka do ka libo ka toy ani resulta gid siya babasa man nato sa Daniel di man dali Daniel 25, giingdira yung mga kalastasin at gulayan na mula sa paglabas ng utos. Nais sa uli at itayo ang Jerusalem sa pinagilan na prinsipi. Nagiging 7 sanglinggo. So meron na, muna sa 7:7 verse 49. Muna ang 1 sa 49. Tama pa rin. Muna ang 2, 9, 15. Tama ba na? Ito. 15 na dito. Wala siya. Muha tag 15 na dito. Unya, karon diwan pa man diri nga at anim na dalawang sanglinggo ito yung matatoy uli na may lansangan at uta sama kanuwid bagay sa mga panahong pagbabag. Muna muanta og 434. Kaya mo na yung panahon na alam na sa Visayas na sukod. Mo na 6. Mo na 6. 2. 0. 2. Mo na 26. Kini siya. O sa kanya ito pa naman ang 26 AD nga diin si Ginoong Hesus gibautismo ni Juan Bautista. Muna nga sulat man diyan nga siya magapamatod diri sa at pagtitibayon niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo. At sa kalahati ng sanglinggo ay kanyang ipatitig ng kain ng alay. At sa pakpak ng mga suklam-suklam ay paroon ng isang maninira at hanggang sa wakas at pagkatapos niya ay magbubus sa Maynila. Muna nga ako, dugang pumunta dali 7 years. Ang answer na anak, muna ni Juan, muna ni siyang 23. Muna na ang 23. 2033.
Mura na kumuluwang na sa pito ka tuig nga pagpamatuod ni. So gikan sa 2026 na yung repetisyon sa pagpamatuod sa Visayas. O ang katapusan na nahitabo na sa 23 AD. Dili kung panahon na. Kung atong waon ng panahon sa una, 33 AD, nga nanihapon si Jesus sa kauban sa 12, nahitabo man kadto sa pista sa tinatay wala libadura. Kung mo ni dire, di na magikan ang repetisyon. Repetisyon sa pag-inom ni Jesus sa lugar sa paras. Sila yung turma na? Tuba? Wala din pa na. Pero sa kanya to, sa 33 nagduga naman tao ko at 2 kali ko ito mo rin yung resulta. Sa 23 Dito sa 33 Mauna nga, sa 33 kita sa 33 si Banwan, padulong dito sa Juan. Dayo kayo ang ikuanan sa kahingin, gikan sa 33. Gikan sa 33 padulong gina dili. Moro na kahingin. Gikan 33 padulong dili. Nang balik ang kahayag. Basi po sa sukod. Nakuha ng dente sa pagpamatuod si Visayas. Hindi mo na mahitabo sa 2033. Dito sa 2033, mo na ang kahayag na ang kulya na. Mo na kinisya ni dagat siya ba kali matuwid na nagigit. 2,000 years. Mo na ingon anak ka dugay ang mga pamaturan ba na wala pa ikabutya kaya sumala lagi po sa sukod nga kinahanglan tapuson pa man ang 2 kalibog ka tuig mo nang gikan sa 33 AD dito na ang nangitgit wala tayo kahayag na ng kulin puro na rin kagitgit. So sa atong Sabtog Mayo, ang ginagipang tulo sa una, wala na yun, dahil nagiging sa maturan. Verse to verse na lang din sila. Verse to verse, niya, gamit ko sila ng mga istudyo, mga tinawag sa Ginoo, sama niya yung ipong hindi ko sila makakitaan. Kaya si Ginoo Isus naman ang awit ka ng mga tumuturan na. Kunya, kaya naman nagsisukod yung gituan. Unang base sa atong pagsuol, pagpangita, may resulta gid siya nga mubalik ang kahayag sa 2033 padulong na sa wala na pagkatapos na. Kahayag na ang kulya na. Mo na nga kung balikan nato ang mga wala sa itong mga unang Katoliko na sulpot tayo punta niya ang ato kung mundo ko no magpupalag lagi. Luwa na lang masabi nga kanang gisus sa panahon pa na ni Moises. Kaya sa ipabasa nato nila words for words. May ganun mas lagi ang kontrabuhay ninyo. Hindi mo kami katugod na. May ganun na sila. Pero wala nila mabantay ang sugo. Wala nila mabantay ang sugo nga ipapangita man. Ipapangita. So dilibot mo sabto na ipapangita. Purong dito balik. Wala, isulat mo rin. Pangita ka nila. O gani. Ang wala nila masabti nga kuan. Pabitong wala nila masabti itong giingon ni Jesus sa Mateo 6:33 nga hanapin niyo muna ang kaharian. Diyan mo lagi na, mangutan na rin ang kaharian. Lahat ng mga interpretasyon sa kaharian kay kung ilang gamito ng pinaagi ng imaginasyon na nalagin na kung kuan ba, ang ginira sa gilunay na kung murag tawagan na kuan, templo. Nyanara dito ng iyang mga kuan. Napayuban ang ginira sa Diyos, naarap ko sa kasing-kasing. Murag ikinasing-kasing ko na ba ang ginira sa Diyos? Kinuha mo po na, kasing-kasing, pero kayo na mga actual anak. Di man pwede nga, ibutang kasing-kasing ang ginira sa Ginoo. Wala ang actual anak, ikinimag yung ginira sa mga sacerdote. Ibisan pag-ibig sao nila o kuan, so saan pag-ibig nila ka ng tawag anak.
paglimpasod na sayo punta, dili mo sila makabot nga na, o dili mo sila makapamatuod na sayo ta kay kita mismo makapamatuod man nga kanang gingharian sa Dios mo mang ginagingara sa masulti kay kung isubay na ginatag maayo, wala din sila lang makita ang gingharian. Sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Wala laing gitukod ang Ginoo ang gingharian, nga gingan lang niya sa saluti. Ya, gawas pa na, giapon ganyan ka uli mo yang bahandi. Usupa ko na nila, wala nila. Pero at least, kita mo tulog lang punta kung si Amay ang tulog nga aron nga kahibalo sila. Kay kanang gingon nga hanapin niyo muna ang kanyang kaharian, wala pa na magpasabot nga kuan. Ano talaga sama sa inyong kabutan. Tukuron galing na. Kung ikunik na nato sa Mateo 16:18, kay mo man hinungdan nga bato punta nila nga sulpot. Kimuang ko lagi sila ng kuan. Sila ng tinuod nga Iglesia ni Jesus. Muna kay dili mo nila pamatudan kay yung mabasa ba sa Biblia, ulit ta. Huwag ko mabasa. Muna masasaw nila og kuan nato, alam na sila makaminos nato sila. At least kita nasayon ta sa Tinuod. Kung para nato dili na nato wala yung mawala nato kung dili sila tuod. Ang importante kita nasayon na ta nga kanang gingharian sa Ginoo nga gingharian sa mga saserdote. Apan kanang sugo ni Ginoong Hesus kay kanang ginatok ni Ginoong Hesus nga hanapin mo nang kaharian at ang katwiran. Hinumduman na ko nato nga nay katwiran. Kay kung atong sabton tong gingon sa Dios nga kamo mahimong akong kaugalingong bahan. Mahimo naman tan kaugalingong bahan sa Ginoo kung kanang pagkamatarong ato ko nang natuman. Kay mo lagi na kita na nato ang kamatuoran bahin sa gingharian na kay namang di kuan. Namang di kamatuoran pa. Kay in order man na siya masugo. So, aron nga mapamatudan nato sa Dios na kita kaugalingon niyang bahandi, kinahanglan gyud manikamo ta nga matuman kita ng pagkamatarong. Ay balo naman ta sa gingharian. So ang kulang nato ang pagkamatarong, mo ra gyud siya. Kay kung wala ng pagkamatarong, makapasar ka ng pagkamatarong, diyan ta makaingon nga, kita giisip yun ang kaugaling bahandi sa Ginoo. Kay mo man yung pinaka-importante anak, kanang pagkamatarong. Gawas sa tanang mga butarong sa Ginoo sa Ginoo. Usa sa masugo niya importante ka naman yung pagkamatarong. Yan, nasabi mo na gito sa itong galingon nga kita karon na naningkamot pa ta, naningkamot ta sa itong galingon nga, himutan matarong. Okay. Mo lagi na nga sa daan nato. Do man lagi ta kanang kaluwasan makuha na sa imong sayon nga paagi. Pero karon nga niya nata karon sa puder ni Master. Diri na nato na kita o nahibaluan ang mga kamaturan. Ang kanang kamaturan na mo na ihatag nato dalan. Kita mahimong tinuod dito sa atubangan sa Dios. Karon, isa man sa mga ditudot ni Master, may gingharian. So na ato na gyud na kita. Ato nang nahibaw-an ang tinuod na ang gingharian sa Dios mo lagi gingharian sa mga saserdote. Karon ang kulang nato pagkamatarong po. Mo na po na ron. Kay sa sugo nga hanapin niyo muna ang kaharian at ang kanyang katwiran. Ang lahat ng mga bagay pa ang itiragdag sa inyo. Karon kay okay naman ang gingharian, ibawa naman nato na. Karon dili na pa sa pagkamatarong. Unang dakong papel ning kining pagkamatarong dakong papel sa itong pagkatao. Di naman ta mahimong kuan. Di naman ta mahimong tinuod ang kaugalingong bahandi sa Ginoo kung kita mga matarong na. Muna giingon nga matapos sa lato karon dili pa ta makayong perfecto kita kay nagsugod po ta. Nagsugod pa kita, di man talaga ingon na natas kwan. Nalibre na to sa giingon nga pagkamatarong. Ni apata sa bukpata nabutang pa sa unang angkon. Okay, kita mismo sa tungkol galingon nakasaksi man ta nga
kulang pa ko. Ako kulang sa pagkatao. Kinahanglan pa dito kinahanglan pa kong maningkamot nga mahimong matarong. Pero mo lagi na. Ang pagkamatarong bilong na siya sa gobyerno sa Ginoo. Kung makita ng pagkamatarong, kung ato na natin ang mata ng mga kabalaguran sa Ginoo, gawas pa niya, gawas sa tambag ni Kristo makita magmatarong yun. Kasi Kristo nagtambag din na siya nga magbinahalay siya sa busa. Kaya pagkamatarong ng God, at kung na ito na makuha sa pagbinahalay siya sa busa. Wala tayong pagbinahalay sa busa, maisip yun lang mga anak sa demonyo. Wala tayong pagbinahalay sa busa. Ay gisugo man ang Ginoong Hesus yun. Ito sa unang panahon, gisugo man niya ang mga iyang ginanggi tambagan ang mga dusi niya sa una. Pagbinalay mo kaysa sa paagi sa iyong ng paagi, ang tao makaila nakamo akong mga inunan. Akong mga alagad pa. Muna panahon na, karon panahon na sa aktual. Lagi na kung sa may silbi sa atong kaalam, kung ang pagkamatarong nato sa usa lisod ko ta pag-apply. Karon dili naman ito tawag yun sa mga tao nga andam mo maminaw na pamatod na lang nato ang kanang gikan sa Ginoo, mga ginanggigan sa mga sacerdote. Nang pamatod na po nato sa mga tao na tinuod ang gingharian sa mga sacerdote. Sumala sa sugo nga pangitaon ng gingharian ang pagkamatarong. Kay kung sa may mga butang na idulong sa Ginoo, kung kita dili pa matarong, kung sa po atong katubag mo tudlo sa mga tao. Kung kita mismo po, hindi kita mamataro. Wala kita makasubay ang mga subuan. Kung nangyata diri karon kay Aaron sa pagtulid sa mga dalan. Sa pagtulid sa itong mga nauna nga balikog. Sa pag-ayo sa paghumog sa mga kasing-kasing nga dahil kayo. Muna hinungdan ganyan diri karon kay nangita ta sa kamatuoran. Kanang kamatuoran mo man na siya may tulay para sa kaluwasan. Pero na mag-focus yun ng Matthew 6:33. Dili man na sa ingon nga yano lang asubo. Dako kayo ng subuan. Dako kayo ng subuan kay kinang daw pagbiran. Now, masita pagbiran. Sulod man sa kwan. Mga kabalauran, sulod man ang mga subo. O sige, gibantayan na natin ang mga kabalauran. Naka-perform ta, aktual. Pero sa ating kasing-kasing kay bato pa man. Sa atong unang-una, magsala pa pupunta. Parang grabe yun, hindi basta-basta ang pagkamatarong. Una na, ako ng kasing-kasing na ito. Kung kasing-kasing na ito, bato pa. Muna nga, once nga, kautan ba kasing-kasing, sulod sa una-una, kung sila si mong kasing sa una, huwag malitok din mo, pinahis kulong. Muna nga inagpulong din mo, baga-baga. Tulad ba ito sa iyong pagkakuwasin ng kasing muna nga, kanang kasuguan na Ginoo, dili na siya ingon nga yanog yun. Ako na siya kayo. Muna ito nga bantayan ko. Paningkamutan, nga mabuhat yun na ito sa aktual. Aktual yun, di nga, muna. Kaluwasan ba itong ikuan diri? Itong gitimuha. Kaya ang kaluwasan lagi, dili man makuha sa sayo kapaagi. Muna nga, i-apply ko na ito ang binahalay sa usap. Ay nung lang po niya ang buwa kay Juan. Bisan pa huwag na natas pagtulunan nga sakto, pero nasayo doon po ko nga kita naningkamot pa dito nga maghimo matarong. Okay. Diyan ko sa mga pagkamatarong. May ilang kita nga
iya sa Ginoo.